Shoutout sa akong mga idol. Idol Joel. Oh, shoutout Dol, Idol Warben. Shoutout ya Dol. Oh, may gabi niya. Shoutout Girande oh. Oh, yeah. Oh. Idol Rachel Lane, shoutout. Grabe. Idol Roslyn, pinakakusgan. Shoutout ya Idol. Grabe kakugihan. Idol Joy. Nang Rosie, shoutout. Mga bata diri mga ka-idol. Oh. Salo-salo may diri mga ka-idol diri sa ilang Ate Judith o Kuya Dodong kay kuan man. Celebrate sila sa ano kay ilang anak nag-graduate sa grade 12, grade 10 o grade 6. Yan, pasalamat sila mga ka-idol yan. Ay lechon diyang dapita gabi klami. May gabi ka na tong tanan mga ka-idol. Manihapon di tanan. Lami kay lang gi-prepare diri mga ka-idol. Gi-prepare nga mga sudan nga gisalo-salon sa mga silingan, mga kaparintihan diring dapita. Shout out Idol Gerandi oh, grabe. Kapanihapon Jod. Kapanihapon Jod. Naka salbar mi mga ka-idol. Salbar sa panihapon guys. Oh, grabe Idol Roslyn oh, idol dyan ako kaayo. Oh, idol, grabe. Oh, grabe bisya dia si Idol, mga ka-idol. Oh, si Idol Rachel Lane. Bisiha. Unsa din na Dol? Lagaman. Gulaman na siya Dol. Okay, so usbon ko mga ka-idol, di ako karon kay namakal sa ilahang Ate Judith Castillo o Dodong Ibanez kay ni-graduate ilang anak mga ka-idol sa senior high si Daijian Ibanez o ingon man ni-graduate usab ang ilang anak nga si Donggian sa grade 10 o ingon man ang ilang ikatulong anak nga si Dai Starlet and maura to mga ka-idol o congratulations.